Mga igsoon, atong palakpakan ang atong mahal nga inahan nga atong gipasidunggan ining atong santos nga misa karon. Ang mahal nga inahan ang Birhen sa Regla ug niining atong pagmisa para kaniya atul usab kini sa tibuok Archdiocese sa Cebu ang kapistahan sa putli nga kasing-kasing sa atong mahal nga inahan, the Immaculate Heart of Mary, which is in the Virgin, the Birhen sa Regla. Ang atong mahal nga inahan o ang atong kapistahan karon ato kini nga tibuon tungod kay sayod kita ang atong inahan sa Birhen sa Regla anaa ang kasing-kasing nga putli o dili kini makalimot sa atong mga panginahanglan isip atong inahan. Mao kana ang buot ipasabot kung moingon kitang putli nga kasing-kasing ni Maria, putli nga gugma ni Maria diri kanato, ang kinatibuk-an nga gugma niya isip inahan diri kanatong iyahang mga anak. Ug mao kini usab ang atong pamalandungan, the love of a mother, mao kana ang nakalukop sa atong mahal nga inahan isip usa nga atong gidibutuhan dinhi sa atong simbahan, dinhi sa atong shrine. Mao nga we bring all our intentions, ang tanantang mga pangaliya aron ang atong mahal nga inahan mao na ang magdala niini ngadto sa tubangan sa Dios aron ang atong mga panginahanglan unta ihatag. Mao kini ang ato karon nga pamalandungan diin usab ato nga masunod sa atong gugma nga sa atong inahan nga naghinapin ang gugma diri kanato. Sa ebanghelyo nga atong nadunggan, mao kana ang buot nga mensaheng ang ipaabot sa atong tanan karon nga mga deboto sa mahal nga inahan sa Birhen sa Regla. Ang usa ka byuda nga naghatag sa iyahang halad didto sa pulganan sa halad sa templo. Unsa man ang iyang gihatag, pilara ang iyang gihatag, usa lamang kini kamumho kung atong tan-awon, tipik o very, very little ikumpara sa mga nahatag sa mga adonahan sa iyahang panahon. Duha kadako. Ang kining duha kadako mao kini ang tugbang sa kinabuhi niini nga byuda. Mao nga giingon sa atong Ginoo, ang gihatag sa byuda ang iyahang tanan, the all, the everything nga anaa kaniya. Kung wala na kining duha kadako, wala nay magpabuhi niini nga byuda. Pero tungod sa iyahang naghinapin nga gugma sa Dios, dili ug wala niya kini gibali, because she loves much. She sacrificed everything. Dili ba mauman kana ang usa ka inahan? Mga mothers around, unta inyong masunod ang gihatag nga ehemplo sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Regla nga naghatag sa iyang tanan, may sakripisyo sa tanan alang ug tungod sa iyang mga minahal. Mao nga subo pamalandungon nga ang divorce law anaan na karon ang mga inahan nga anaay mga anak nga nagkaproblema misugot niining maong balaodnon nga ang ginapatuman mao ang pansarili nga kaligayahan ug kapakanan. Dili ba niadtong unang mga panahon moingon kita nganong walay diborsyo sa Pilipinas? We always say tungod ug alang sa mga anak. Apan karon nabaliwala na kana because kadaghanan na siguro sa mga kababayenan o mga inahan sa karon ginatan-aw na ang ilang kaugalingon nga kapritso, asa sila malipay, asa ang ilahang kaligayahan, mao nga kalimtan nila ang kapritso o kaayuhan sa mga anak. Nasayod kita ni ana nga ang mga anak kanunay ang mahimong mapagal sa mga diborsyo nga mga panghitabo. Apan na ang nagaingon ang uban, unya, unsa naman lang ang mahitabo sa babae kung tan-awon lang kanunay ang kaayuhan sa mga anak. Maugali ang gugma sa inahan. Once that will be lost, the love will be lost also. Mao kana ang atong ginaampo na unta
ang kanang gugma sa inahan, magpabilin ka natong tanan. Either you are a mother or a father or a brother or a sister, mother's love should always be in us. Mao nga mahal nga inahan sa regla, atong iampo ngadto kaniya, nga kita unta makasunod sa iyahang gihatag nga ehemplo. Kung nanginahanglan kitag tabang, asa kita mo dagan, dinhi sa atong mahal nga inahan sa regla. Kung makakita kita sa iyang larawan, dayon kita og kaway-kaway, dayon kita og babay-babay, tungod kay nanginahanglan kita sa iyahang panabang. But in times that other people need our help and mercy, ang pangutana, nakahatag ba usab kita sama sa byuda sa atong ebanghelyo, nagihatag niya ang tanan for the sake of the Lord. Mga igsuon, maunta ka na ang atong baunon usab as we always ask the Mother to help us. Makamausab unta kita nga mutan-aw sa kayuhan sa atong isigaingon, ilabi na sa atong mga minahal, dili lamang unta para kanato ang atong gipangayo, kundili alang usab sa kayuhan sa atong mga minahal. Amen. Manindog kitang tanan karon